dako migpasalamat ka ni mo. Kani adto ang kinabuhi nako, walay kapuslanan. Mga barkada ang akong kauban, kung sa ang among buhaton. Ikaw ang among kagawasan sa matang adlaw sa tanang tao. Angayan kang daygon, angayan kang yubuan sa tanang katawhan. Dili masukod ang imong kamaayo, dili masukod ang imong gugma, dili masukod ang imong presensya. Alang kanamo, kanamong tanan, Ginoo, angayan kang daygon, angayan kang pasalamatan. Kay ikaw ang nagmugna, ikaw ang nagmugna sa tanang butang ning kalibutan. Hallelujah, hallelujah, amen. Buntag adlaw gabi, ikaw ang among pagasibahon. Kay ikaw ang Diyos sa tanang kalibutan. Angayan kang yubuan, angayan kang sibahon. Kay tumod ang among kinabuhi, imong gilukat ngadto sa Kalbaryo. Ikaw ang among sibahon, ikaw ang among daygon. Salamat kay kami imong gitagaan og kagawasan. Ginoong Hesus, salamat. Ang atong bantayanan jud kayo, kay daghan ang nag-ingon nga tao nga ang ilang simbahan maoy muluwas, kay wala na daw lain nga muluwas kundi sila. Ang atong hunaon nga, ang atong kinabuhi templo sa Dios, ang simbahan mao ang atong tigumanan dinhi sa kalibutan. Ang atong kinabuhi mao templo sa Dios, kay templo man sa Ginoo, dili kita manghukom, kundi ang atong bag-oon, ang atong kagalingon. Mingon sila nga amo aragi muluwas, pero kusog kay mo inom, kusog kay mo ligrilyo, manabako ug musabong pagalitan ang bisyo, gisudlan ning ana ba ang mga anak sa Dios. Kung ang imong kinabuhi templo sa Dios, paghunahuna ka nga langit nun, dili ka maghununo sa kalibutanong buhat. Ang imong babaigsoon bantay kay ngano, dili ka nakabuton sa Ginoo, kundi ka bubuton ka na sa yawa. Mingon ang Ginoo nga ayaw ka mo panghukom sa mga tao. Mingon sila ang mga born-again daw, mga demonyo, mga yawa. Igsoon ko ayaw pag ning anak kay kita mga anak sa Dios ang atong buhaton unsa ka magtinabangan ita mo tag-usa. Gitawag nga born-again kay pagbag-o sa imong kagalingon, dili kita magbag-o sa atong isig ka tao, kundi magbag-o kita sa Ginoo. Mingon sila nga amo aray maluwas, igsuon ko ayaw pagningana ang atong kinabuhi templo sa Dios, ayaw pahukom. Ay basig silutan ka sa Dios. Magdagan ta katong buhaton sa tong kagulingon, sa tong kinabuhi balance. Kung magkaon ta balance, kung mutindog ta balance, kung magbike ta balance, kung magmotor ta balance, kung matulog ta magbalance ta. Kung unsa ang atong buhaton sa atong kagulingon balance. Kung mukat ka ta og bungtod balance, kung mukat ka ta og lubi balance, sa pa ang tanan balance. Kung mga lagat sa Ginoo, dili balance kung dili atong ihurutan atong kinabuhi sa Ginoo. Usahay ang tao mingon nga sa Ginoo ra raw i-balance daw, dili na balance kay ngano ang Ginoo, dili na to i-balance kay siya ang nagmugna ning tanan, dili nagbugha kun dili nagmugna, siya ang nagbuhat nimo nato natong tanan dining kalibutan. Sato pa dili balance ang ihatag sa Dios. Ayaw huna-huna sa imong kaugalingon nga balance ang sa Ginoo, kundi ihatag ang tanan. Kung balance nimo, kung i-balance nimo ang Ginoo, dili mayo kay kundi mas mayo ang Ginoo number 1 sa imong kaugalingon. Ang Dios ayaw i-balance ang butang ning kalibutan na upod sa imong buhaton kana balance. Ang Ginoo ibutang sa imong huna-huna nga ang Diyos dili balance, kundi siya ang number 1.
Kaya na, kala lang, brother, ako bala na brother, sister, ako bahala na, wala problema na sa ko. Siya kaya na, dali ra kayo na trabuhan na simbahan. Dali ra kayo na, wala problema na sa ko. Asaman si sister, asaman si brother, asaman si sister, burot-burot ang iyang nahibalan. Kusog kaayos siyang musulti sa isig katao, pasalig-salig walay nahibaluan. Miingon pa siya nga si Pastor Pangit, si Pastor way kalaki mo, wali mas maayo pa siya. Lisod kaayo ang tao nga magburot-burot, walay submit sa usa ka leader o sa brother or sister. Lisod kaayo ang kinabuhi sa usa ka tawo nga burot-burot. Akulay bahala, akulay bahala, asa man si sister, asa man si brother, nagbulag-bulag ang iyang huna-huna ug walay klaro. Ay di ay gugut siya sa simbahan. Kung ana ang imong kinabuhi karon, batuha itawon brother o sister. Ayaw pag ning ana kay kung unsa ang imong isulti, sa Ginoo dili na gyud siya malimot. Ayaw pag hinambog kay ikaw sa oras kalibutan, ayaw pag hinambog kay ikaw tao lang. Batuha ang imong kinabuhi karon, kay basin og manong magkini magapagkayo sa among pagpangalagan, nga dili kami magkaluya, dili kami magkakapoy, kung amang dinasigay among gasipot o kalimot, bisan among mga panglawas mubati na sa kakapoy, apan Ginoo nagasalig kami diha kanimo, kay ang imong kusog mo may among kusog. Salamat Ginoo nga pinaagi niining pagpangalagara, nagaingon ikaw dili gay makawang. Musa pa na lang ini ang imong makatawhan karong gabi, ug salamat nga ang ilang mga kasing-kasing imong giandam nga magpapabilin kaming magbatilod-anon. Kanimo mong ipasalamatan ang ibalik ng ganunganan sa pangalan ni Jesus of Nazareth. Amen. Brother, balik ka. Wala nagkita po ni Brother Lee, bilin sa mental niya, magkadindi. Sa may background siya sa oras niya. Pagtungod sa Ginoo, giayos siya. Ang iyang ibating karon, ang iyang lawas, pining tikas mo itong kung ano, bubanhon. Sa bata pa man, yung siyang atong paabot pastor, 7 na lang kapulang yung karon. Mapinsyonado na siya sa Jamisnis. Noon, na may iyang anak, wala nga ihatag yun sa Ginoo ng iyang asay ka naman na nato. Nagkuyawan sila o pinanagin tiap-tiap itu na lang kapulan, usas siyang pensyon. Dili mo matapit. Haleluya. Wa pagiring mensahe sa misis mo. Ayaw kaya mo misis mo. Haleluya. Apa nung galing din? Bikas mo. Hindi
50%. Готов поставити. Verse 17, if anyone has material possession and sees his brother in need, but has no pity on him, how can the love of God be in him? Kung adunay kung adunay isuor nga ang naasiyay mga kabutan, makakita sa isuor na nagpinahanglan ang manuay kaluoy kaniya. Kung saan sa pagmakita sa buwa sa Diyos, alam kaniya. Okay. May kaya si Brother Mark. Ito po rin, kung anong baso, ganang espesyal po rin ang buwan ng grupo. Oo. Kung balik ang ko. Amin po rin kaniya. Okay. Si Brother Mark, sa balas natin sa pagka, asa matuloy sila, kung ipuntaran ko, asa matuloy sila, para dito sa kayang kinaniya. Kasi kung gamay man po, o baka sa ilang inday, pero wala sa akong kuna-kuna, hindi pa yung kastado ba? Ako ang puan. Ang puan na to. First is prayer. Kaya hindi ba yan basta-basta na sa pagkaon, kung sila kayo na may pangitan ni Pat, pero ang pamilya ba, asa itahinuna. Kay siya o kita, usa lang ang tingin. Iya ang problema na itong tanan. Problema na itong tanan. Usa, in-prayer na ito. Kaya karong gaglaw, magkuha na ito sa ilang mga butang ikagas ako sa kanan. Bakit klaro na sa natin? Balik tayo yung kita pamilya. Sige, mag-ampunin mo. Diyan na lang ka. Sige. Oh,
O birahada, kadang Mas na ba ako? sige, magbayaw sa mga kamot. Nasayod ka ni Ginoo nga ikaw, ania sa mga katawhan, mga katawhan na mapainuksano, mga kasing-kasing, mga Ginoo na kinahanglan ang maigsoon, diha kanimo, oras sa tanan, dadto namo sa mga pag-ampo. Tungod kinasayod kami nga diha sa pag-ampo, ano na gayon kay Juan, mga nag-aampo mo sa right place, nga imong ipahiluna ang among igsoon. Kung nga nasayod kami nga ikaw adunay daghang mga paagi nga mapahiluna Ginoo aron nga ang iyang pagpangalagad dili kayo mababagan. Usa ihato kini pagtiayo sa kalabusan uban sa ilang mga kabataan. Among ipasalamatan Ginoo nga sukad ni mga takna hangtod unyang kadlawon nga ikaw gayud ang mga dala kanamo sa dapit nga imong payag. Among ipasalamatan Lord, matag gutlo, matag minuto, matag segundo at duna na kahimuan. Duna na daghang mga plano alang ini. O sa Ginoo uban sa mga initong pag-ampo among ipasalamatan nga imong ipahiluna ang aming sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Amen. Brother Mark, Brother Mark, nangato yung makaampo nino. Hallelujah, salamat ka na ayon na yung taon. Praise God, wala yung si Kristo. Wala na, lagi mo sa mula. Ang mga lalaki, dumulti, dili mo. Hallelujah, Jesus. Sakit niya, sakit. Maraming sakit. Wala ini mahimok sa Ginoo. O mga maayos, hindi ang kamalasan ng bahay. You are my God. That is it. You are my Sa libro sa Salmo na ay pulong ang ingon, I send my word. Iyang ipadala ang pulong, ingon ang pulong sa Salmo, iyang ipadala ang iayo sila. Ato masabtan di ay nga ang pulong sa Diyos tambal. Hallelujah. O kini nga tambal, wala gini siya ipili ka sa pito nini. Ang kanalmanan sa palakihan niyang pagayo. Hallelujah. Praise God. Ako minta ang galing-galingan. Praise the Lord. Salamat sa Diyos. Nakita nimo ang kasing-kasing sa akong igsoon. Nakita nimo Ginoo ang iyahang kasing-kasing na Ginoo kini nagkinahanglan kayo kanimo. Nagaamwa ko na imong hulipan ang iyang kinabuhi. Sa imong kinabuhi, tungod kay siyang dawat naman kanimo, o siyang hila naman diha kanimo, o nga, sulubi sa imong kinabuhi ang igsoon. Nakikalawas, mahimong imong lawas. Nakikalawas, makabaton sa puso. Makabaton sa kalikod. Holy Spirit, salamat. Kay ikaw karoon magkakalayan mo sa imong lawas sa puso. Na ang naghalan sa maratian, imong pagkasunod sa lahat ng Jesus. Salamat, Lord, na sukad karoon Ginoo, magdawat na niya ang imong
pinagi sa imo mga labot na pagkakula. Pinagi sa pagtuwa ko sa mata. Ang dugo ni Kristo na magatabot ng Brother Mark na siya na ayaw na sa ngalan ni Jesus. Amen. Bless God. Ang Ginoo ang imong grasya sa among pagpamauli ang imong mga angel mag-uban sa imong panimalaya. Katong kami walay kapulian, ukawa kami sa sayos kabuntagon, aron lamang kami magpasalamat sa iyong ngalan. Ang pasalamatan sa pangalan ni Jesus sa Amen. Maayo kami. Alam sa isma kundi pagdinig ko doon yung practice ka. Oo. Sige lang. Kawanin ba? Kita